The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Luke 11:9. So I say to you, ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and it will be opened to you. Isaiah 55:11. So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent. 1 Peter 3:12. For the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their prayers, but the face of the Lord is against those who do evil. Psalm 55:17. Evening and morning and at noon I will pray, and cry aloud, and he shall hear my voice. Luke 6:12. Now it came to pass in those days that he went out to the mountain to pray, and continued all night in prayer to God. Mark 1:35. Now in the morning, having risen a long while before daylight, he went out and departed to a solitary place, and there he prayed. Before we start our Bible study, ikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsatag sa kakalag, kung napapag kita mga sala. Aron kini di mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 nagatugon kanato, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo dili pa magtotoo, gikinahanglan ang imong pagpangandam sa imong kaugalingon kung buot kang musalmot nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan una nimo ang pagbutang sa imong pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. Put your faith on the Lord Jesus Christ. Tuuhi siya nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Acts 16:31 nagasulti, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Karon mag-andam ta, pinagi sa hilo mga pagampo. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, unastanan, ining lain na sa mga adlaw nga imong gitagana, o imong giandam, alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat nga imong pagkaming ipabuhi, bisan to dili na kami takos, ang pan ikaw matinumanon magasi imong mga saad, o nagalihok pa man ang imong plano, sa tagsa na mo kinabuhi mo sa imong pagkaming ipabuhi, gidalani ning dapita, aron sa ingon niya na kami makapahimulos gihapon sa imong mga pulong nga among pagatunan. Pinagis pagtudlo kanamos bala ang Espiritu Santo mao'y bugtong magtutudlo sa kamatuoran. O bani kami karon og tultuli kami og agaka kami. Pasabta kami og tataw sa imong kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw sa tanan nato mga suki, mga subscribers, at mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan o niya pagkita magadupot sa atong tulanan
Do you want to live the Christian super grace life? Okay. So, kita mga magtotoo, pahinumduman sa pulong sa Dios nga kita, we are already set apart. Gipaglain na kita. Okay? And we are supposed to be sanctified. Gikinahanglan nga kita nabalaan na, binalaan, sanctified. Okay? So good niya itong pagdawat na ito pagtuo kang Kristo nga itong manluluwas. Atong nadawat ang positional sanctification. Og daghan ang mga benepisyo nga itong nadawat, dungan niya ito, og kita nahimo ng mga anak sa Dios. Ingon ng mga anak sa Dios, pasidanan kita o gipahimangnuan kita sa Dios nga patubuon ang atong kalag. Pinagis pagtuon sa iyang pulong sa adlaw-adlaw nga paagi. Now, moto nga, we're supposed to be sanctified as believers, but ang pangutana is it that we do not act like, think like, live like sanctified ones. Nga naman. Well, if that's what is true to us, or that is our actual condition, then mudangat ang kastigo sa Dios o disiplina gikan sa Dios. Mao kanay hinungdan ngano nga ang pulong sa Dios nagapahinumdom kanato mga magtutuo sa dili pag sinta o pag kanang react, to resist, to resent, not to feel bad every time God punishes or disciplines us. Tungod kay unsa ang gipakita sa Dios pinagi niya na mao ang iyang pag kanang atiman kanato. He is concerned. He is caring for us. His love toward us. Mao kana. Yes. God couldn't care less. He sees to it. Iyang yung siguruhon that we always come to our senses when it comes to pagtuman sa iyang protokol nga plano sa atong kinabuhi. Ang Diyos, as we know from His Word, means what He says, and He says what He means. Tinuod. So when God punishes us because of our disobedience sa atong pagsupil sa iyang kabubuton, let us remember this. We ought to accept His punishment with willingness. Ngandam kita, mudawat ko kita on our part, with humility on our part, with gladness on our part, convinced, of course, kita, kumbinsido by the fact nga ang Diyos is actually manifesting His undying love and care alang kanato nga iyang mga anak. Sabta ginapagayo. Well, of course, dili man iyang kanang pangandoy nga pasakitan kita, no. It's not God's desire to hurt us or to harm us. Kundili, pagpahinumdom ka na to, pagpahimangno ka na to, pagpasidaan ka na to caution us nga miserable ang usa ka magtutuo kung naigawas siya sa iyang kabubuton out of His plan. Hinumduman na to kini nga ang Diyos nagaandam siyang plano nga labaw sa tanan, the best, the highest. Diba ako ka nagiinan kaghapon, God's plan is the best and the highest. And in fact, it is a problem identifier, anticipator, preventer, and solver. Yes. God indeed is so gracious to make us realize nga nahigugma siya kanato. How wonderful His plan is for us. So much so that He cannot bear to see sa iyang mga anak going out of line. Dili siya makaako. Now karon,
At ragong tukbilon o dalikyat kining two general categories of suffering. Kay kitang mga magtotoo, of course, mo kanang sinati kitang mga pag-antos. Now, kining duha ka general categories niya sa pag-antos. Ang naguna nini is punitive suffering. Ikaduha, suffering for blessing. Now, unsa man ning punitive suffering? Punitive, disiplina ni sa Dios. Okay? Kung nagantos ta ug naatay ni state of sin, karnal kita din, ang atong madawat nga suffering, punitive. Okay? Gipanis ta, silutan ta, kanang panton ta, o kanang punitive suffering. Tungod kay namatay sala. Sa diha nga ito kanang isugid by rebound, 1 John 1:9, then ma-inverted, mao ba na saktong pulong nga ito magamit, mausab. Kining pagdisiplina nga kanang pag-antos, mausab na kana, inig rebound na to ato isugid sa Dios ang atong mga salang nabuhat, then kanang maong pag-antos nahimo kanang panalangin. Sabot? So samtag na. Now, kining punitive suffering, ubos kinis gitawag og double punishment. Kay naa may kanang naubos kini sa gitawag og volitional responsibility. Ang pasabot niya na balaod kini nga kanang tulubagon, balaod kini sa tulubagon sa kabubuton. Volitional ba? Responsibility. Ug ang ikaduha mo kining divine discipline. Kini mo ang punitive suffering nga atong hisgutan. Now, okay. Karon, at man ikaduha katong duha ka categories, general categories of suffering. By the way, ang usa ka tawo nga nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan og siya mutuo kang Ginoong Jesucristo lamang nga iyang manluluwas. Okay? Pagtuo lamang kang Kristo lamang mao kanay paagi sa kaluwasan. Kini siya nga midawat na mituo kang Kristo nga iyang manluluwas is now supposed to learn the Christian way of life. Aron siya makakinabuhi niini diha sa ikaduhang bahin sa kanang plano sa Dios ug sa gugma sa Dios. Nabi daw sa Juan 1:12, but as many as received Him, to them He gave the right to become children of God. Ug diha sa timan iyon 2 Timothy 3:1-7, naghisgot kini og kanang malisod nga panahon, makuyaw nga panahon, perilous times and perilous men. Kay ang atong mga adlaw, okay, the days are evil. Dautan kining mga adlaw. Now, mulukso ta des versikulo 2 niya ng maong teksto, 2 Timothy 3:1 sa 2, versikulo 2. Nagkanayon kini sa English. For men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy. Verse 3. Unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, mapangis, despisers of good. Verse 4. Traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God. Verse 5. Having a form of godliness but denying its power. And from such people turn away. Na ipay mangno na sa Diyos. Likay
we have already seen nga ang Dios nagasangkap sa matag magtutuo sa mga kamatuoran pinagi siyang pulong. Atong gitun-an ang doktrina sa double punishment. Now, what happens to a believer who rejects rebound? Sa metabo, tubag, ang iyang kinabuhi, ma-influensya na unya sa dautan. His life is now influenced by evil. Now, unsa man ng evil, di ba ni mo ni ang palisi ni Satanas? Mo ni ang palisi. While ang palisi sa Dios mo ang grasya, si Satanas na apoy palisi nga evil. Now, evil, paminaw, evil is now engulfing the believer's life who is carnal because of his rejection to God's grace provision. Firstly, the doctrine of rebound. Wa man niya panumbaliga. Wa man niya gamita. You see? Kaya kanang maong magtutuo karon nga negatibo, he is recalcitrant, negative believer who is carnal and reversionistic. Dautan. Kining maong matang sa magtutuo. Mo na ipaymangno sa pulong sa Diyos nga likay. Kaya basig ma-influensya kaniya. Now, let us continue to talk about the doctrine behind 2 Timothy 3:1-7. Sa gingon niya, perilous times and perilous men. The days are evil. Ano yung versikulo 1, 2, 3, 4, 5. Naibaw ka ba? Ang usa ka magtutuo nga ana siyang perpetual carnality. Ang tinuod yun niya nga magtutuo, he is treacherous, which is discussed diha sa versikulo 4, nga traitor. Na, klaro kayo na dihang versikulo. Versikulo 4 niya ng maong teksto. He is a traitor. That's treachery. Gawas pa, he is haughty. Lovers of pleasure rather than lovers of God. Kini nagisgot ra ba niya og right priority. Mao nagisgutan diha. Unya des versikulo 5 nag-ingon kini having a form of godliness, eusebia, but denying its power. And from such people, unsay sunod, turn away. Likay. Run away from them. Now, 2 Peter 1:3 nagkanayon. As His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of Him who called us by glory and virtue. Kining through the knowledge of Him, ang bot yung ipasabot ni kaning ipinosis. Through the knowledge of Him. O kadtong who called us, kini mga magtutuo. Now, okay. Paminaw. Ang Diyos hingpit. Gusto? Ang iyang plano hingpit pod. Kay, ang usara man kahingpit nga persona, ang makahimo og hingpit pod nga plano. You see? Only a perfect person can produce a perfect plan. And since God is perfect, His plan is unsa? Perfect pod. Outside sa operational divine sphere, ang magtutuo will only use human means, dili spiritual nun. Di man ni gina. Sa diha nga tuwa ka sa gawas, tuwa ka sa CD, mga dapit nga ginamhan ni Satanas din. Huwag siya mahimong magamit. Kaya huwag siya kamaturan. Ang iyang gamiton, human means, not spiritual. And while he is there, sa cosmic spheres, he cannot fulfill God's plan for his life. Dili yan. Imposible. Di man ni gina. That's very dogmatic na maginas pulong sa Diyos. Kaya
Kaning maong matang magtutong atong isgutan, he is a loser believer. Pildiro. Pildiro na siyang kinabuhi din o dito sa eternidad, pildiro yapon. Pildiro. Although, mananaog siya as far as kaluwasan is concerned. Yes, luwas siya. Apan sa iyang pagkinabuhi, iyang matang sa pagkinabuhi, mo na'y tanawa. You see? Matthew 22 verse 29. Nagkanayon kini, you are constantly being deceived. Ang magtotoo is ignorant while he is carnal. Ignoramos kini siya. Ignorante. Walay alamag kung siya naas pagkakarnal tungod kay wa siya alamag bahin sa gahom sa Dios. Sabot. Nawang espirituhan, nanibaw na ka pagtandi sa espirituhanong magtotoo o sa karnal nga magtotoo. Samtag na, ang karnal nga magtotoo nagalunang sa sala. Tuwa siya magapuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. Klaruhan na, Apan ang espirituhanon nga magtotoo, spiritual, tuwa siya magpuyo sa dapit nga may gahom sa Dios. Gitawag nato operational divine dynasphere. Mao ka na ang Christian way of life, the protocol plan of God. Unsa pa? God's power system. Mao ni Christian way of life. Ug kana mao ang dapit nga supposed to be our residence dinhi ni ining kalibutan na. Og it is a mental attitude. Di ba niya? Ayaw kalimtig na. Nga kini, matang sa panguna-una, matang diri sa sulod sa atong bagol-bagol. It is a mental attitude. Kaya nga naman, the Christian way of life is a mental attitude life. It is a thinking life. Di man nina? So, kay wa man siya kamaturan, ang usa ka magtotoo nga karnal, wa man siya kamaturan, kay naglunang naman lang siya sa pagpakasala, karnal man siya, unod-non man siya. Ang naa siyang una-una, puro ragyod mga tawhanon. Tawhanon, kalibutanon, mga dautan, mga ngilad, you see? Mao na. He is evil. Bisan tunog magtotoo na siya. So, ang usa ka espiritual nga magtotoo, okay? Naghisgot ko ang espiritual, ha? Ang usa ka espiritual nga magtotoo needs to be discerning. Ang saning discerning, dali ra ka makaalinggat. Okay? By studying God's Word on a daily basis, maura gyud na tambal. This is the only antidote. So, usa ka magtotoo nga pildiro. The only way not to be deceived, paminaw, ang usa ka pagbugtong paagi nga dili ka malingla, mao ang pagkat-on sa pulong sa Dios ug ikaw mahimong maalinggaton. Ay doon mo dawat ka na binisayan ako nga become discerning. Dali ra ka makaalinggat. Unsay tinuod, unsay mini, unsay maayo, unsay dautan. That is discerning. Discerning power na. Gikan ka na, Espiritu Santo ra ba? Now, ato na mag-isgutan katong pipila ka mga prinsipyo, especially about divine punishment, di ba? Atong isgutan katong duha ka kategorya sa disiplina. The two categories of discipline, punishment. Ang una nini, result of bad decisions made by a believer. Yung kaduha, resulta kini sa lihok sa Dios to discipline that believer. Now, we are not supposed to react to God's punishment. We are not. Kaya sabi mo, ang magtotoo can either live his life by spiritual way or can be lived by human way. Now, narana niya sa iyang piliyon. Kaya mo may tugon, mo mando, mo ipaymangno, mo ikabuton sa Diyos nga kung bahin na ganinining mga butanga, gabiton yun niya sa
espirituhanon nga paagi. Spiritual way. Kung sa may definition of this Christian way of life, ninumdum ka pa ba? The Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Spiritual way. See? Na, kung kay pulong sa Diyos sa may mong spiritual way gabiton, tawhanon ra gyapon. Kasabot ka? Mauna nga kung ang usa ka magtutuo, tuwa siya magapuyo sa iyang dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasty, manigitawag sa akong higala nga pastor nga nangaingon, kung tuwa siya magpuyo sa operational divine dynasty, he is as good as God is good. Nakadungog ka ba ito? He is as good as God is good. Nawa man, lahi man ang paingon, he is as good as God. O, kung mayroon ka, he is as good as God is good. You see mo na yung diferensya diha. Siya, maayo, samtang ang Diyos maayo, as God is good. Dili kay, he is as good as God. Imposible man na. Di ba na mahimo? You see? Ang dili magtotoo, by the way, na siya kapilian, he has a choice. Salvation or condemnation. Sabta gina. Ikaw nga dili magtotoo, sabta kini. Na kay kapilian. Buot ka bang maluwas? Or buot ka bang hukman? Na siya mo pagpili. Now, a believer, I'm talking to a believer, about a believer. A believer has a choice. He lives his life in a carnal way, or he lives his life in a spiritual way. So, sila kapilian. Ang magtotoo o ang di magtotoo. Ang di magtotoo, ang iyang kapilian, mao nga, buot pa siya magpaluwas o mahukman. Apan ang magtotoo, na pa siya pagkapilian, buot man siya magkinabuhi nga karnal or spiritual. Now, kaya ang magtotoo, God, paminaw maayo nini, a believer can be very moral and very religious. Apan dili spiritual. Kaya ang morality o pagka-religyoso, lahi manas pagka-spiritual. You see? So, a believer can be very moral and very religious. Buutan nga tao, way kontra, hinimbahon, manggihatagon, kanang mapuanguron, kining way kontra, unsa pa. Name it. Kanang labiyang maayuhang tao, apan dili spiritual. Sabtagi na. The moment, paminaw, the moment a believer believes he is spiritual through his own human way to be one, kuyaw ng pagkabutanga. Ako maliko na. Sa higayon nga usa ka magtotoo, mutuo nga siya spiritual, pinagi siyang tawhanon nga pamaagi to be one, that is a very dangerous thing. Very dangerous. Now, ang perpetual carnality denies the spiritual way of life. Okay? Now, yung tangda katong background here. Perpetual carnality denies the spiritual way of life. Ang gahom sa kanang nining yusibeya ang atong isgutan, godliness. Ang tinuod yun, matuod, nga matang sa godliness. Nga siya sanctified, siya kanang spiritual. The power of godliness, ana lamang sa operational divine dynasty. Nara yun. Atong dapit nga may gahom sa Dios.
Denying the power of the Holy Spirit is grieving and quenching the Holy Spirit. Gipalong o gisakit ang Espiritu Santo sa diha nga ikaw magalimod. See? You deny the power of the Holy Spirit. Now, 2 Peter 1:3 nagahisgot kini about where our power comes from. Where does love come from? Your love for God ba? Where does love come from? Tubag, pinagi sa atong tinuod nga kahibalo o kaalam, bahin kaniya, who called us for His glory. Diha, magagikan ang atong gugma. Ang atong gugma ngadto sa Dios. Our love comes from there, through our true knowledge of Him, who called us for His glory. Now, kini atong volition, kini atong kabubuton, really, has a very vital part sa plano sa Dios. Ang Espiritu Santo, dili siya makalihok sa iyang ministry in our life. Hangtod, we let Him through our volition. Hangtod nga itong tugutan ba? Now, di man God is perfect. His plan is perfect. Since God is perfect, His plan for our life is perfect. Kaya only a perfect person can produce a perfect plan. Since God is perfect, His plan is perfect. So if you want to fulfill, kung buot ka, nga mutuman sa plano sa Diyos sa imong kinabuhi, then gamita ang mga espirituhanon nga mga kasangkapan nga gihatag sa Diyos kanimo. I'm talking to you as a believer. Gamita, pahimusli. Mao man kana ang tugon sa Diyos. Mao na iyang kabubuton. Diha sa iyang pulong. Adiin man nato ni magatuni. Sa iyang pulong. O matay laing tinubdan. We have no other source than the Word of God. Now, ayaw lang panubalinga ka ng saba sa paghutsiro diha kay wa man kini apil mo na nga sa ato pa when it comes to personal problems, okay, padayon tanini sa diha kon moabot na kitag paghisgot o mga personal nga mga suliran, ang Dios pinagi siyang pulong ana ang mga solusyon sa atong mga suliran. Doon ka ba sa 10 problem-solving devices? Gisangkap sa Diyos ka na to. Ayaw na nagkalimti. You see? Failure to rebound means carnality. Di man na. Kinahanglan balik-balikon gini na to. Kung dili gani ka mo rebound, ikaw karnal. Okay? Ang imong pagkapakyas sa pag-rebound, nagkahulugan ka na nga ikaw karnal. Inumdumi, kadtong tulo ka arrogant skills. Basig nakalimot na sa kanini. Tulo ka arrogant skills. Tulo ka kahanas sa pagka-arrogante. Self-justification, self-deception, o self-absorption. Nahibaw na ka, I presume, nahibaw ka nag-unsay but pasabot niya na. Self-justification, ikaw man nga tarungan. Kung ikaw masayop, mga tarungan kang maukini mo kadto mao nang ingon ko ana. Okay, that's self-justification. Sunod, self-deception, ang imong paglingla sa imong kaugalingon. Gilingla, gilansis. Gilansisan imong kaugalingon. You are deceiving yourself. Ug ang ikatulo, self-absorption. Absorb na gyud ka sa imong kaugalingon. You are self-centered. Wa na kay galaing gitano ikaw ra gayon. Self-absorption. Kining tulo mao ni ang kahanas sa pag-arugante. Bantay gyud ta nini. Magmatngon gyud ta kanunay nga dili ta mahisukamod nining maong tulo ka arrogant skills.
Kay sa diha nga marugante ng usa ka magtotoo. Na I'm talking about a believer nga magnegatibo na gani ang magtotoo ngadto sa pulong sa Dios. Tendency is marugante siya. Mapahitason na siya. Remember God's word. He makes war with the arrogant. Na makigubat yun ang Diyos. Yan itong mga arrogante. Kaya nga naman. Nga nung yun. Kung bahing arrogante. Kaya nga no. Mo ni sala. Unang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Diyos. Kinsa man. Ang mga anghel. Pinanguluhan ni Lucifer. Si Lucifer, kigitog ka naman siya sa pagkamugiro. Pagkarugante, buot naman siya makigindigay na siya sa Diyos. Gusto na siyang lapas pa sa Diyos. Naman itong igihan siya, gikan sa gingarian sa Diyos. You see? Mauna nga bantay kita sa diha nga maarugante ta. God makes war with the arrogant. Kaya bantay na punta niya ning walo ang mga stages of reversionism. Di ba na ang gina nato? Reaction, destruction. May naguna. Frantic search for happiness. Operation boomerang. Emotional revolt of the soul. Locked in negative volition. Blackout of the soul. Scar tissue of the soul. Reverse process. Reversionism. O by the way, hay man sa pulong sa Diyos na sa 1 John 3:8. Gawas pa niya na 1 Timothy 4:1. Unsa pa? 2 Timothy 3. Now by the way, kanang diya sa 2 Timothy 3, he becomes a disciple of Satan. Kining akong ipanghatag nga tulo ang mga bersikulo that covers kantong blackout of the soul, scar tissue of the soul, ug ang reverse process reversionism. Okay? Now, what does 1 John 3:8 and 10 say? Unsa may gisulti? The one who practices sin, the children of the devil. Now, what happens to the one who practices sin? Unsa may tabo niya? Perpetual sinning. That believer is of the devil. Na. The one who practices sin is not of God, not righteous. Gusto? Dili siya matarong. He is not righteous. Now, 2 Timothy 3:5 also, hisgot kini a form of godliness. Unya, versikulo 6 niya na, kining maong mga magtutuo are those who enter into households of, captivate women. Now, by the way, what does who enter into households mean? Unsa may but pasabot mean? Who enter into households? Tubag? Sa original nga Griego nga pulong, kining mga tawhana who enter into households do not know clearly, then they captivate, or do you describe these believers who captivate? Unsa may tubag? They deceive people. Ilang gilingla ang mga tao. Are there people who are deceived when they don't know, they don't want to be deceived? Na ba? Na ba yung mga tao who are deceived when they don't want to be deceived? Ang isgutan na ba din ni silly women, silly. Ang silly are weak people. Maluyahon. They derive their stubbornness from their ignorance. Kaya they are easy to be deceived. Sa yun, rakin sila linglahon. So, atong makita how vital and important is our spiritual life. If we reject the truth, sa diha nga atong isalikwa ang kamatuoran, puruhan nato mao nga mutuo tag bakak na.
Ang grabe pa, we will later participate in the lie. Mo salmot na gyud tanini. Question: how do we discern this kind of people? Sao man to pagkalinggat ining maong matang sa mga tao? Saan? How do we discern this kind of people? Answer: katuni. Tuni katuni ang kamatuoran. That is the antidote. That is the solution. Aron di ka malingla, di ka mada sa ilang hata, di ka unsa malansis. Remember, ang kinabuhi sa usa ka karnal reversionista nga magtotoo, dili na nimo kanang matandi gikan sa magtotoo nga espirituanon. The life of a carnal reversionistic believer is indistinguishable. Cannot be distinguished from that believer who is spiritual. Thus, ang carnal reversionista nga mga magtotoo, kanang hulagway kini silang mga kaaway sa cross. Imagine, kaako ka ba? Tawgon kag kaaway na sa cross? Enemies of the cross. Kining mong matang mga magtotoo easily believe in the lie. Dali rayo sila mada sa pagtuog mga bakak. Kay a believer who has no other source of knowing truth, gawa sa pulo sa Dios. Maura magyod ang tinubdan sa pagkat-on sa kamatuoran diha lamang sa pulong sa Dios. That is why ang usa ka magtotoo needs to develop his frame of reference tungod kay mao kanay gikinahanglan to be able to study more doctrines, metabolize doctrines. Maura, kung ang usa ka magtotoo values his Christian life, he has to take in Bible doctrine aron sa ingon niya na siya makatubo spiritually. Now, timan kung wagi kang maturan, mutuo na kang mga bakak. Satan is the master liar. Siya ra ba? Now, nabitaw sa Mateo 7:15 pasidaan kanato. Beware of false prophets. Nabiyang daghana na ng panahon na. Kiniatas panahon sa apostasiya. Romans 16:18, for such men are, ikaw na lisumpay diha, kay basa ka ng maong bersikulo. Kay daghan, bagang duot sa mga igsuon na itong mga Kristuhanon karong panahon na, nagdahom, nga kung ikaw emotional, that is when you become spiritual. Wrong. Kinarongan. Kinasaypan ka na. Nagdahom. Naay mga Kristuhano, nagdahom sila nga once nga ma-spiritual, no? Ma-emotional, ma-emotional ganin na sila. That is when they become spiritual. Kinasayupan. Unsa man gyud nga ikaw ma-spiritual? It is only by being filled by God the Holy Spirit that a believer becomes spiritual. Maura. Wala na ilain in town. Wala na. It is only by being filled by God. Unsa may pagi nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Unsa pagi? Pinagi lamang sa imong paggamit sa rebound. Sugid nimo sa imong mga salang nabuhat. Okay? Inigsugid gyud nimo, inig-acknowledge nimo, admit nimo, enumerate, cite, mao man ni mga synonym, homologeo sa original nga Grigong pulong. Just name all your sins that you have committed. Kaya ka na pagpaila nga imo nang giila, imong gi-admitihan nga nakasala ka, nakasupak sa Dios. Therefore, diha, ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Makadumala na siya kanimo sa imong kalag
human ka mo sugid sa imong mga sala. So, Galatians 4:17 to 18, it talks about human public relations. Human. Doing good so people will approve them na mao na public relation. PR ba? Now, 2 Corinthians 10:12, naghisgot ka na og the appeal to pride sa garbo sa tao. Now, naghisgot man kining pulong sa Dios og mga false teachers karong panahon na. Okay? Naghang mga mini nga mga magtutudlo niining atong panahon sa apostasya. Ning dagsang. False teachers are clever. Without metabolized doctrine, kung wa kay doktrina, now I am addressing this to you, fellow believer. Kung wa kay pulong sa Dios nga na metabolize, na galing diya sa imong kalag, wa kay you have no ability to discern false from truth. Dili ka makalinggat. You see? For all you know, tingali, nadaha ka na sa mga mini. Okay? Who are the false teachers? Ibaw kang kinsan sila. Excuse me. They are believers. Mga magtutuo ra ba ni? Now, because versikulo 7, always studying, but even then, they can never learn. Sa 2 Timoteo 3, versikulo 7, always studying, but even then, they can never learn. Kaya nga naman, they have the form of godliness, but denial or denying the knowledge thereof. Nandisaw man na. Now, doon ay tulo ka mga butang nga makaguba sa espiritualong kinabuhi sa magtotoo. Unsa man to? Repression, may naguna. Spiritual denial, ikaduha. Ikatulo, projection. Okay? Repression. Spiritual denial. The believer cannot see his fault. He denies it. Mo na espiritualong paglimod. You see? Ug ang projection falsely attributes his sins to others. Iyang ipahid ngadto suban nga mga magtotoo. So, naipunto nga akong dadon diya kanimo. Principle. What a believer prioritizes in his life is what runs his life. Unsa gani ang pasiuna sa kinabuhi sa usa ka magtotoo, kana mo'y makaguba sa iyang kinabuhi. What a believer prioritizes in life is what runs. Dili kay makaguba na atong i-rephrase na, ha? Ayaw na sa ipa. What a believer prioritizes in his life is what runs that believer's life. Mao'y magadumala sa iyang kinabuhi. Kung unsa iyang pasiuna. Now, di man ikatong 3 arrogant skills. Bantay gid tanini. Self-justification, self-deception, and self-absorption. Versus ato ning atbangan sa 3 spiritual skills: rebound, metabolize doctrine, o utilization of the 10 problem-solving devices. Now, okay. Ugma atong isugutan kining portfolio of invisible assets. Everything is there inside. Kining maong mga assets, mga kasangkapan sa Dios are indispensable to every believer for them to be able to fulfill God's plan for their lives. Mo ni atong isugutan ugma. Mag-ampo ta. Balaan na mo nga Dios. Salamat sa imong grasya.
Grasya kining among gipahimuslan nga pagtuon sa imong balang pulong. Kini lamang ang paagi nga kami dili mada sa mga paglingla sa kaaway nimo. Ang among kaaway, nagunang kaaway nga mao si Satanas ug mga demonyo. Hinaot o Dios nga kining among nakatunan mahimong dugang nga panalipod, weapons namo nga among iasdang sa mga espirituhano na mong kaaway. Dili kami makaasdang kung wala kami mga espirituhanon nga mga hinagiban gikan sa imong hustisya o sa imong grasya. Uban ni kami sa among pagpakiasdang sa mga struggles in life, and we know that you are the source of all these things nga kami magmadinaugon ingon nga imong anak. Salamat o Dios sa among pagpahimulo sa imong grasya. Uban ni kami karon sa among pagbugbuwag, dala kami pagbalik ugma. Dinhining napita aron kami makapadayon gayon sa sibog ngadto sa unahan sa among Kristiyanong kinabuhi. Padayon kami sa among pagka-espirituhanon kay mao man kini ang imong paagi nga imong itudlo kanamo pinagi sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.